Para. Asa man ka wato? Ay, sakay ko mo, pre. Asa man ka do? Basalan ko, may kukuso mo. Sige, tara, sakay. Okay na? Asa mo nga, ano naman kang bawal, nagseminar kay tagahapon, nga isa ray pasakyon sa motor, kay dapat nga na mo social distancing, nga anong wala man na, Ug di ko man nga nabuhay. Usay ka man sa pamilya. bisan pa, tanawa ko na oh. Tama man to siya, pre. Tama man to. Kay bisan ako, mamalit man ko sa bansalan o konsumo. Ug dili makabahada. Kasi kauno na mo, di ba? Bisan pag naamoy kauno, nasa mang seguridad nga safety mo. Unya. Ano istrikto man kay kapukit man ito eh. Ang ako lang ang inyong kalusugan ba, safety ninyo, inyong pamilya, mawala mo, maunsa na inyong Asa pamilya. man yung mas? Asa mong mas? Asa Unsa man na niyo? Ha? Alcohol ni mo asa? Unsa na isa ka galon? Paligo ka? Alcohol na. Asa mo ka? Palitan ako nimo nga naman ko dire. Kung dito ko equipment dire. Unsa ka equipment? Ilang kung tatamag distrikto ba? Kay bukid man ini. Panao ka na isang kapasayro nimo kay pili mo na panaugon. Wala ba kay lisensya? Ah, grabe ang income na kuso na 500 lang adlaw karon. Ito na gyud mo dire ba? Tara, pre. Kalusot lang yun, pero kinahanglan safety mo. Wala ko na sa ba, concern ako ninyo. Ay, sige sir, sige sir. Sir, buhat na lang ako. Magdala mo alcohol. Sige sir. Musta? So, nanapod mi karon diri no magpasabok-sabok. So, dako kay pasalamat sa tagiya ani nga motor or paggamit siya si Jimboy Anikal. Just call them for that. Hindi mo siya malilimutan pagdating ng kargahan. So, shout out kay Ariel Balyo from Spamaster. Shout out kay Arabs nga maestro sa Spamaster. Kay Casey Navarro, shout out po. Akit sa din po shout out them. Shoutout ako si Rex Monon. Shout out kila Maribel Monon. Especially sa Injanon family o Kiting family. Kay Hayam Clio Cam di iPod. Salamat sa nisuporta sa among video. Please like and share guys, mens. Thank you. And shout out kay Kuya RJ sa Bantal channel nasa Saudi Riyadh. Subscribe niyo si Kuya RJ. Then kay Rodino at ang Papa, we love you so much, Papa. Kiss, kiss, kiss. And then, ay! Habang ko nakaligaw, Boy Atang Vlog. So, i-subscribe niyo ng Boy Atang Vlog. Bago na mga YouTube channel guys. Bago nga YouTube channel, follow up sa kung unsa man ang may tabo sa kanan. So, amping mo sa COVID-19. Please subscribe. Boy, social distancing. Pahabol shout out. Takwing!